Kay tag sakay tag LRT ka ng dapat sa LRT ka ng train ba? Unsa man ang masabi? Duha mo sabi. Train. Unsa nang gusto lagi? MRT. Wow! Sa meaning ano? MRT ka ng musutoy ragdagan. Ikaw, sa meaning ano be? Kano sa kay katubag? MRT. Manila Transaction Manila Regular Transaction. Unsa mo kono? Light Rail Transit. Ha? Light Rail Transit. Unsa man ang MRT? LRT ba? Ang M ako mag-ingon. M Metro Ang M ba kung pasabot nimo Light Rail Unsa man? siguro Mas Rapid Transit. Mas Transit. Mas Rapid Transit. Ang ano? Light Rail